Usa na sab kapagbusikad ang nahitabo sa Basilan Province kagabii gawa sa perimeter wall sa Lamitan City Hall. Samtang luwas ang tanang pasahero crew nga sakay sa usa ka eroplano human kini milapasa sa taxiway sa naiya kagahapon og sa nasud Estados Unidos. Usa ka batang lalaki ang patay atol sa shooting incident sa usa ka aktibidad. Si Jaira Mundes sa report. Usa ka kusog nga pagbusikad ang mibulawog sa mga residente sa Lamitan City sa Basilan Province pasado alas 6 kagabi. Sa inisyal nga investigasyon, mibusikad ang usa ka improvised explosive device kun IED sa gawa sa perimeter wall sa Lamitan City Hall sa Barangay Maganda. Sumala pa sa mga nakasaksi, una may tabo ang pagbusikad. Usa ka riding in tandem ang gitudlong nagbilin sa IED ug daling misibat sa lugar. Hinuon, walay natalang namatay o naangol sa maong pagpamomba. Padayon pa sab nga ginaimbestigahan sa mga otoridad ang insidente. Kahit numdumang na itong Mayo 30 ning tuiga, duha ka managlahing pagbusikad ang nahitabo sa Basilan kung asa usa ang natalang samaran sa insidente. Samtang milapas sa taxiway sa Ninoy Aquino International Airport kunaiya ang eroplano sa Saudi Airlines nga dunay sakay nga 398 ka mga pasahero ug 21 ka mga crew. Kagahapon, gikan sa Riyadh, Saudi Arabia ang maong eroplano diin miabot sa bagnot nga bahin sa taxiway ang unom ka right landing gears niini hinungdan aron mas stuck kini sa lugar. Dali sab nga may responde ang mga otoridad ug luwas ang danang sakay sa maong eroplano. Giklaro sab nga walay flights nga naapektuhan sa maong insidente. Ug sa nasod Estados Unidos, nagpagulaw og $25,000 nga ganti ang Washington DC Police Department sa makatudlo sa gunman atol sa nahitabong shooting incident nitong Domingo sa usa ka downtown street festival. Usa ka 15-anyos nga lalaki ang patay samtang tulusab ang natalang samaran lakip na ang usa ka pulis. Nahitabo ang shooting incident dihang ginapaundang sa kapulisan ang sumala pa informal nga aktibidad nga gitawag og Mochella nga nagaselebrar sa black culture pinaagi sa musika. Wala sumala kini permit aron mag-organisa sa maong aktibidad. Hinoon, stable na ang kondisyon sa mga samaran nga anaa pagihapon sa ospital. Jaira Mundes para sa Bayan.